Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Dakbayan sa Oroqueta, Misamis Occidental, maayong adlaw. Ako si Joan sa Rigubat Tasuda, alang sa Community Update. Sa atong headlines. Oroqueta City Health Office nagtanyag sa libreng visual inspection sa tanang kababayenan para sa cervical cancer. Oroqueta City Scholarship Beneficiary ikaupat sa Criminologist Licensure Examination. Ikasiyam nga libreng theoretical driving course sa Oroqueta City sugdan na usab karong Setyembre 18 hangtod sa 20, 2024. Ang pag-abli sa Crocodile Farm sa Oroqueta City naghatag kini og mayong oportunidad sa dakbayan. 14 ka bag-ong natawo nga halas na diskubrihan sa Barangay Tabuk Norte, Oroqueta City. Oroqueta City Health Office nagtanyag sa libreng visual inspection sa tanang kababayenan para sa cervical cancer. Aniya ang kumpletong detalye. Nag-anunsyo ang City Health Office sa Oroqueta City nga nagtanyag sila og libreng visual inspection para sa tanang kababayenan sa dakbayan sa Oroqueta alang sa early detection sa cervical cancer. Ang serbisyo makuha matag Biyernes sa buntag. Hugot nga nagpahimangno ang buhatan sa City Health nga importante sa mga babae nga magpa-check para sa cervical cancer. Labi na sa nag-edad sa 30 anyos hangtod sa 65 anyos. Dali ra makuha ang resulta sa sulod sa usa ka minuto. Pinaagi niini, mahimo nimong masiguro nga luwas ka gikan sa cervical cancer. Ang visual inspection usa ka dali nga epektibong paagi sa pagsusi sa mga abnormalidad sa cervix nga mamahimong musangpot sa cervical cancer. Ang maong paglantaw makatabang sa pagpadali sa pagtambal o pagpauswag sa kahigayunan sa pagkaayo kuno galing anaa ka ni ana nga sakit. Ang Oroqueta City Health Office nag-auhag sa tanang kababayenan dinhi sa dakbayan nga visual inspection aron masuta ang kahimtang para sa maayong panglawas kay ang atong kahimsog ang atong bahandi. Mao nga ato kining bantayan aron magpabiling himsog. Oroqueta City Scholarship Beneficiary ikaupat sa Criminologist Licensure Examination. Aniya ang kumpletong detalye. Mapasigar buhon ang dakbayan sa Oroqueta sa talagsaong kalampusan ni April Joyce S. Hampak o sa ka-beneficiaryo sa programa sa scholarship sa syudad. Ngayang nakuha ang top 4 sa July 2024 Licensure Examination for Criminologists. Ang talagsaong kalampusan nga naangko ni Hampak nagpakita usab sa kalampusan sa pasalig sa syudad ug sa pagpamuhunan sa mga batan-on ug paghatag kanila og mga oportunidad nga mag-uswag. Ang programa sa scholarship nagtumong kini sa pagsuporta sa mga takus nga mga estudyante nga magpadayon sa mas taas nga edukasyon. Napamatud-an nga usa ka bililyong kahimanan ang pag-atiman sa umaabot nga mga leader o professional. Nagpaabot usab si Oroqueta City Mayor Lemuel Merque Macosta sa iyang mainitong pag-congratulate ni Hampak isip ikaupat sa Criminologist Licensure Examination sa Tibok, Nasud. Ang iyang kalampusan o sa katestamento nga nagpamatuod sa iyang dedikasyon o kakugi sa iyang pag-eskwela, pinagi sa programa sa scholarship sa syudad, uban sa walay pagduha-duha nga suporta sa tanan nga mga opisyal sa dakbayan. Matod pa sa mayor nga ang iyang kalampusan naghatag kini og kadasig sa pangagamhanan nga magpadayon pa sa pagpamuhunan ug paghatag og gahom sa mga kabatan-unan aron maabot ang ilang bug-os nga potensyal. Ang kalampusan ni Hampak usa ka tinubdan sa inspirasyon alang sa mga aspiring criminologists ug makahatag sa panig-ingnan nga ang edukasyon adunay gahom nga makapausab sa kinabuhi sa tao. Ang syudad sa Oroqueta miduyog sa pagsaulog sa iyang kadaugan
ug naglaom sa labing maayo alang sa iyang umaabot nga kaugmaon. Ikasiyam nga libreng theoretical driving course sa Oroqueta City, sugdan na usab karong Setyembre 18 to 20, 2024. Aniya ang kumpletong detalye. Magsugod na usab ang ikasiyam nga libreng theoretical driving course nga gitanyag sa Local Government Unit Oroqueta City karong Setyembre 18 hangtod sa 20, 2024. Ang TDC bukas sa tanang Oroquetanon nga gusto mukuha sa driver's license. Adunay 100 ka slots lamang ang gi-offer sa maong kurso. Mao nga kinahanglan nga magparehistro na karon sa Special Operation and Concerns Division kun SOCD dito sa ilang buhatan sa City Engineering Compound, Upper Langkangan, ning Dakbayan. Tungod sa limitado nga mga slots, gi-require sa Land Transportation Office kun LTO nga ang mga interesado sa TDC magparehistro una sa SOCD sa wala pang schedule sa nahiskutang training aron masubmit ang ilang mga pangalan ngadto sa LTO. Ang mga naka-register lamang ang mahimong ma-appeal sa TDC. Kinahanglan nga magdala sa inyong mga valid ID sa pagparehistro. Ang libreng TDC nga gitanyag sa LGU Oroqueta City para lamang kini sa mga Oroquetanon aron mapasayon ang pagkuha sa ilang student permit o sa kalakang aron makuha ang driver's license. Pinaagi niini, may nahinay nga masulbad ang problema sa mga walay lisensya nga nagmaniho og mga sakyanan og motorsiklo. Ang pag-abli sa Crocodile Farm sa Oroqueta City, naghatag kini og maayong oportunidad sa Dakbayan. Aniya ang kumpletong detalye. Nagsugod na ang gitawag nga New Era of Economic Growth and Tourism sa Oroqueta City pinagi sa pag-abli sa Crocodile Farm nga gipanag-iyan ni Mr. Sansan Chong, ang visionary sa likod sa naisgutang proyekto. Baguhay pa lamang giimbitar ni Chong si Oroqueta City Mayor Lemel Merrick M. Acosta aron masaksihan ang pag-abot sa mga crocodile hatchling sa pasilidad nga nahimutang sa Barangay Villaflor, Oroqueta City. Sa higayon nga hingpit na nga mag-abli ang naisgutan nga farm, mahimong usa ka dakong tinugdan ang Oroqueta City sa crocodile leather, karni ug uban pang mga produkto nga gikan sa buaya. Aduna kini potensyal nga mahimong usa ka mahinungdanon nga contributor sa lokal nga ekonomiya, maghatag sa dakong oportunidad sa panarbaho o pagpalig-on sa mga kalihukan sa negosyo. Ug gawas pa sa ekonomikanhong potensyal niini, ang farm gilauman nga mamahimong usa ka major attraction sa turista nga makadani sa mga bisita gikan sa tibok rehiyon ug sa gawas pa. Matod pa sa mayor nga kini nagpakita sa katumanan sa pasalig sa pag-uswag ug kalambuan sa Dakbayan. Ang farm dili lang magpalig-on sa lokal nga ekonomiya, apan usab magpalambo sa reputasyon sa Oroqueta City isip destinasyon alang sa negosyo ug kalingawan. Ang pag-abli sa farm usa ka dako nga lakang sa unahan sa pag-asenso nga inisyatiba sa syudad, usa ka komprehensibo nga programa nga nagtumong sa pag-uswag sa ekonomiya ug pagpaayo sa kalidad sa kinabuhi sa mga residente. Ang inisyatiba nakahatag na og positibong resulta, diin ang mga bag-ong negosyo nagbukas ug ang mga proyekto sa infrastruktura nagpadayon. Ang Crocodile Farm gilauman nga mahimong fully operational sa dili madugay ug posible nga ang publiko nagpaabot usab sa grand opening niini. 14 ka bag-ong natawo nga halas na diskubrihan sa Barangay Tabuk Norte, Oroqueta City. Aniya ang kumpletong detalye. Gi-turn over sa Department of Environment and Natural Resources sa usa ka mabinantayon nga residente sa Barangay Tabuk Norte, Oroqueta City, human siya nakadiscover sa 14 ka mga bag-ong natawo nga python nga halas dito sa Puro 4 sa maong barangay niadtong Hulyo 8, 2024. Base sa report nga daling gikontak sa residente nga nakakita sa halas ang City Environment and Natural Resources Office, human nakit-an ang mga python aron masiguro ang ilang kaluwasan hangtod nga matransfer kini. Ang mga halas gituhuan nga reticulated pythons nga nailhan sa lokal nga tawag nga baksan. Din gidala kini sa City Enro Office niadtong Miyerkules, Agosto 21,
ug pagka-Huwebes, Agosto 22, ang mga fayton nga tanan himsog formal nga gi-turn over sa DNR Senro Oroqueta Office nga gipanguluhan ni Maynard Bongkayaw, ang City Enro Officer, alang sa dugang pang pag-atiman ug obserbasyon. Matod pa ni Bongkayaw, nagpasalamat sila sa dali nga aksyon ug kabalaka sa mga mabinantayon nga residente alang niining mahuyang nga mga binuhat. Kini nga pagka-discovery nagpamatuod importansya sa usa ka komunidad sa pagpreserbar sa wildlife. Kini nga bag-ong natawo nga python usa ka importante nga bahin sa atong lokal nga ecosystem. Mao nga ang City Enro naghangyo sa tanan nga magmatngon sa ilang palibot ug mutaho gilayon sa bisan unsang makita nga wildlife ug dadon sa opisina sa City Enro. Kini makatabang sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga mananap ug sa komunidad. Ang publiko mahimong makigkontak sa City Enro Office sa numero 0997-2360-230 o 0997-2360-230 o 0910-461-9149. 0910-461-9149 o pinaagi sa ilang Facebook page Enro Oroqueta City aron mo pahibalo sa bisan unsang makita nga mga wildlife. Mao kato ang naglangkob sa community update sa ngalan sa kinatibuk-ang pwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne sa Rigumba Tasuda, maingon kaninyo, put God first in everything you do. God bless Oroqueta. God bless Misamis Occidental.